mga ka-channel, mga ludi, o mga kababayan, hatag lang taog, reaksyon ni ining banggiitan nga panday o paratong kaayo, mao kini siya nga daghan kaayong magpapanday sa iya ha, kay tungod sa iyang pagka maabilidad o barato pa. O sa dihang nagkadugay, mao kini ang mahitabo. Sorry, sa mga biskarte ninyo, may kasulti ninyo, may tungkol ng pandayo.